Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Gisaulog nato karon ang piyesta ni San Jose nga mamumuo. Patron ni siya sa mga mamumuo. Niya gihimo sa ning holiday karong adlaw tungod kay ato sang giingon nga Labor Day sa mga Katoliko ug dili Katoliko, gitahod nato kining maong adlaw. Busayampo nato nga ang tanang mga mamumuo maliwat unta ni San Jose nga dili reklamador, kugihan, dili tapulan niya. Ang mga employers pod unta mo hatag yun unsay angay nga ihatag sa mga mamumuo aron sila malipay ug mulambo ang ilang kinabuhi. Atong iyampo ang atong mga benefactors and donors, sila nga nagsigig palit sa atong mga slots aron matuman ang atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan. Naunta palambuon sa Ginoo ang ilang kinabuhi pinaagi sa pagpangama ni San Jose. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagakahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. O Dios, magbubuhat sa tanang mga butang, mipakanaog ka sa balaod nga kinahanglan magbuhat gayud ang tao. Itugot nga maluluyon nga mahingpit unta namo pinaagi sa panigingnan ug panglaban ni San Jose ang mga buhat nga imong gisugo ug madangat namo ang mga ganti nga imong gisaad pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Unya miingon ang Dios, buhaton nato ang tawo sa ama sa atong dagway. Siya mao'y magbuot sa mga isda, mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki o babay, sama sa iyang dagway, ug ipanalanginan niya sila. Miingon ang Dios, panganak kamog daghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat ug sila'y magbuot miini. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman
ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaumnom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaan niini. Sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini kaysa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug mipahulay siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo palampusa ang buhat sa mong mga kamot. Ginoo palampusa ang buhat sa mong mga kamot. Sa wala pa'y himugso ang kalibutan, ug ang yuta ug ang kalibutan wala pa ana. Sukad sa kahangturan hangtod sa kahangturan, ikaw mauna ang Dios. Ginoo palampusa ang buhat sa mong mga kamot. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abog. Nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tao. Kay ang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, o ingon og usa ka pagbantay sa gabi. Ginoo palampusa ang buhat sa among mga kamot. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakabot kami og kaalam sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanus apa, kaluy ang imong mga sulugoon. Ginoo palampusa ang buhat sa among mga kamot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya
mipauli si Jesus sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinaguga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana. Nangutana sila, ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro? Dili ba siya man ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon, sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba ani aman magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babay? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya. Ug niingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin, gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya muhimog daghang milagro didto, kay wala man sila'y pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si San Jose, gitawag ni siya taong matarong, taong buutan. Apan sa iyang pagbinuutan o pagtinarong, wa sad siya ma-appreciate sa iyang mga silingan. Mauna nga si Jesus nga nahimong anak ni Jose sa matas mga tao, kay siya may nibarog isip amahan ni Jesus. Tao sad si Jesus nga matarong, gamhanan o buutan, pero tungod sa iyang gitawag og family background nga ang iyang papa mao si San Jose na usa ka panday kabos, wa sad tahura si Jesus. Sa inyong paminaw, si Jesus nitahod ba ni San Jose? Naong kibaw man mo? Nganong nahibaw man mo nga si Jesus nitahod ni San Jose? Wala mo maminaw sa Ebanghelyo nga katong nawa si Jesus sa templo aw sa dito sa Jerusalem, nga napalgan nito sa templo, unsa may ending, og mipauli si Jesus og nagmasinugtanon siya sa iyang mga ginikanan. Nya si Jesus nahimong panday. Pasabot, iyang gisunod ang iyang gitahod ang kinabuhi o trabaho sa iyang papa nga si Jose. Kay siya mismo nahimo sa siyang panday. Daghan kay mga anak nga inig dagko na kung ang ilang ginikanan mag-uuma, kargador, panday. Daghang mga anak nga moingon maning kamot yung eskwela kay dili sayon ang kinabuhi gipuy-an sa akong ginikanan aron mahaw-as ko ni ining maong kalisod. Hasta sa mga ginikanan moingon sad di ko gusto nga ang akong mga anak muagis akong giagian kay dili sayon. No. Lagi. Lingian na imong tupad ing na nisunod kas panginabuhi sa imong ginikanan o nagsigi kag likay-likay ba labi na gid ng kakabos, di kita gustong mahimong kabos mao gina. Pero kung atong tanahon ang Ginoo nga mao si Jesus mao'y nagbuhat sa tanan. Matod pa sa unang pagbasa, ang tanan siya'y nagbuhat. Wa gyud nabuhat langit o yuta nga dili pinaagi niya. Unom kaadlaw niyang gibuhat ang atong
universo. Niya pag ikapito ni pahuway siya. Kinsa may katapusan niyang gibuhat? Ang husga. Wa mo iklaro. Ang tao mo'y katapusan niyang gibuhat. Nya unsa may iyang gi-assign sa tao? Ang sayon kayo nga buhat. Unsa may buhat? Atiman na lang ning akong mga binuhat og gamita kini alang sa imong kabuhian. Karang mura silag mga langgam, mura silag mga hayop nga sige lang suroy-suroy kaon og gigutom na anak. Pero ang resulta og atong i-fast forward sa may nahitabo ni supak ang tao, wa na mosunod sa gustos Ginoo og didto nagsugod na ang tao lahi na sa mga langgam, lahi na sa mga mananap nga relax kaayo dinhi sa kalibutan. Daghan na kaayong nangaratol nga mga tao na stress na nga naman tungod kay nagpakaginoo naman, supak-supak mas Ginoo. Pero kung wala gid unta ta magsupak-supak, pagkahaya-haya gyud kay ingon ra siya kan-aning tanang mga prutas dinhi, kanang tanang mga mananap imo na wa gyud problema. Kamoro na mo'y problema wa mao na masinupakon man, nagsupak-supak man di na nay problema. Nya hangtod karon nagpadayon ning maong prinsipyo, ayaw lang yung supaka ang Ginoo. Mo na kani si San Jose, modelo ni siya dili lang sa pagkamamumuo, pero modelo po ni siya sa pagkamasinugtanon. Usa ka mamumuo nga wa gyud reklamo. Bisan sa iyang aktual nga kinabuhi, wa siya reklamo. Kunya kay si Jesus nagtahod man niya isip amahan, si Jesus pod isip tao, dili sad reklamador. Bisan pagikulata na siya, bisan gilansang na siya sa cross, wa lang gyapon siya ay reklamo. Giling niya ay montupad naon sa man ka, reklamador o masinugtanon. Hindi ka na be, ilhanan nimo nya kanang ang uban wag panagan na ikaw dong masinugtanon ka dong. Tanawa, di ba? Kalma kayo mo sa ano. Ano ako ganige, gaduda ko aning bata mahimo gining pare. Kaya ang iyabang mga aksyon, mura dyan ka ng obispo bitaw, bisyap. Mao na sila yung mga tao nga buutan. Reklamador tayo. Nya inigreklamo na nato, diha na magsugod ang atong problema. Ang banag asawa kung di lang yun magreklamuhay, mo trabaho lang para sa kaayuhan sa usag-usa, wa gyud untay gubot ang ilang kinabuhi. Di gyud magkagubot. Ay lang gyud reklamo. Trabaho lang para sa imong isigkatao. Ayaw pagtrabaho para sa imong kaugalingon. Kay kani manggod si San Jose, nagtrabaho manggod ni siya para sa iyang isigkatao. Panday god unsa may iyang gitrabaho, mga puy-anan, mga kagamitan sa iyang isigkatao, lingkuranan, lamisa, magpanday siya para sa iyang isigkatao. Siya ba'y mogamit sa lamisa nga iyang gipanday? Siya ba'y mupuyo sa balay nga iyang gitukod? Dili, ang iyang isigkatao. Nya kung sundo na nato, wag samot. Kung ang imong bana hubog, unsa may trabaho nimo? Unsa may trabaho nimo para sa imong bana kung hubog siya? Ang pagyaw-yaw, ang pagsiging pangasaba, di na maoy. Ang trabaho nimo kung hubog, kung di na kalakaw, agakaya na siya. Nya kung di na ka maumuilis, hubui sa tanang sinina, limpyuhi, nya sulobi og tarong, nya papahuwaya, nya lungagi daan kanang init nga sabaw kay niko na nahagnaw kay tiyan ana, inigbangon ana, mukaon man na, ngita mo nag-init, palahubog man sad ko, hagnaw na tong tiyan, ikahuman, inom dahil niya, imo na siyang hapon-hapon. Lipay,
Lipay kinang hubog paraygon kinang hubog ug imo nang hapo-hapon oy. Pero gimong yaw-yawan magmaoy na bungka ginatanan nimo mga butang niya. Hapo-hapon na nimo. Sus. Mura ginag itoy nga mo parayg nimo. Nya imo man sang paghuton mura sa nagirong buang. Oh, gimo nang paghuton ang hubog, irong buang labas ana. Pero gimo nang hapo-hapon, mura nag-itoy, magkuyak-kuyak, pang-iko ga. Diba, mao ni siya gitawag og buhat. Ang Ginoo sa mayang gibuhat, kalipay man. Nag-create siya kahayag, lipay. Hasta siya nalipay. Create siya dagat, yuta, langit, mga langgam, mga tanom. Unsa man na? Kalipay. Tanawag mga matay ning tanan natong mga tanom. Maguol ta oy. Muhubas ning atong tubig, wa na tay tubig, maguol ta. Mapawong ng adlaw, naara ba to'y eclipse sa adlaw, gamay raman to atong nakita dinib, mahurot nagkapawong mga 3 ka tuig, di na namusigang adlaw. Wa na guol ta. Ang gibuhat sa Ginoo pulos makalipay. Giling nga imong tupad. Yung nalipay ka ng imong naw. Bay ka na, hinimo maginas Ginoo. Lipay ka. Uloos lang kag reklamo. Sige reklamo, nganong ingon ani akong buhok, nganong ingon ani akong kolor, nganong ingon ani akong kilay, nganong ingon ani akong ilong. Napayuban mo reklamo, nganong nahimo kong babae, nga laki manunta ko, nganong nahimo kong laki, nga babae manunta ko. Sige lang reklamo. Wa gyud ka appreciate nga gihimo siya sa Ginoo with love. Muna mo trabaho ta nga naay gugma. Ang una gyung mahitabo sama ni San Jose ug ni Hesus, higugmaon gyud ang trabaho dili ang sweldo. Karon ay naay mga trabahante dayog magrally. Siging demand anang increase. Unya og manimba, wa gyud mo increase ang kolekta nga gihud. Di gyud mo increase niya, kusog kay morali aron lang gyud mo increase kuno. Inigabot dire. Ang kuyaw sa kang pare siging demand nga increase sa kolekta nya kundi mo increase tagaan ti kagsikan koleksyon. Pero ang mga labandira wa gi increase. Ang sekretary pila na katuig serve wa gyud ma-increase. No? Ang ni-increase sino ang gidaghanon nga sakyanan sa pare. Ano ba? Increase noon ang mga balay sa pare. Ang kuya, umayong pag yung uban, ni-increase ang kapit sa pare. Ito lang ang hinayon kay maapil ra ba ko ana. Mo na ba? Ang mo-increase, maogyod ang kalipay sa atong isig katao, dili ang ato. Basta trabahante ta, liwatan ni San Jose, ang kalipay sa isig katao mo increase. Gani si John the Baptist unsa may iyang prinsipyo, he must increase, I must decrease. Siya musaka, ako muos-os. Mao nay tinuod nga trabahante. Unsa man say mahitabo kung mao nay batasan sa usa ka mamumuo, ang iyang amo malipayon. Ang iyang amo mutan-aw niya nga dunay kalipay. Nya kun mutan-aw kas usa ka tawo nga naay kalipay, nya naa kay gustong ihatag niya. Unsa may imong ihatag? Kanang makapaguol niya o makapalipay? Oy, kusga. Oh, kasimple ra de sa formula. Aron tagaan kag dako nga sweldo, lipaya ang imong amo. Lipaya ba? Ayaw glibak ka, ayaw sige higdaot. Ako bitaw dinhi, mahiubos magyud ko aning mga atong staff bitaw dinhi. Kana bitang kuang-kuanon ko, kanang libak-libakon ko tungod ko no anang
Usahay hapit na kuno mo abot og 18 oras kay na ako'y daghang ipabuhat. Dinam lang sa takatog ani sugod tag alas 8, alas 7 buntag, usahay alas 5 pas buntag, hangtod na lang sa tas alas 9 gabi niya. Maura maraman niyang ihatag nato. Nayuban na muyaw-yaw yung ana niya, makadungog ra ba ko gikan sa uban. Muna makaingon ko ba nga, ako gani nangapagaw naman ko direk pangayog kwarta. Diskarte to the max gyud, aron lang gyud makakwarta. Ako naman gani ning gihatag nila, wa man gani ko'y reklamo nga, wa na gani ko'y day off kay kuan gyud ba, alagad gyud. Sukad ko na pare, wa gyud ko'y day off. Nya sukod sa ko na pare, wa gyud ko maghuna-huna nga mutigom og kwarta. Wa gyud. Hatag tanan. Everything. Kung mabayran pa ning akong dugo, niya inyo ning patuloon para lang gyud mahuman ning atong kumbinto, nga mudaghan ang halin sa slat, sugot ra gyud ko ana. Pader, amo kang ihawon ha aron ang imong dugo muagas niya kada 2 or pitik sa imong dugo 10 slots. Okay ra gyud ko ana, okay ra gyud kayo. Nasa mo ingon ako, pader, dako-dako pa man ang imong baligya nga SBF dag mga 59 pa man 1,000. Patamparusa lang og kaupat nimo pader. Ako nang hotdag bayad. Okay ra jud ko ana. In short, ang tinuod nga mamumuo sama ni San Jose, sama ni Kristo, dili lang mulipay sa iyang amo, andam pagyong mag-antos o magpakamatay para sa iyang gialagaran. Muna ka mong mga ginikanan, andam unta mong mulipay sa inyong mga anak. Kinsa din hing ginikanana nga nagsigig hunahuna nga akong lipayon ang akong mga anak. Tas ang awat. Okay, pasar. Ang sunod, andam unta mong muantos sa batasan o binuhatan sa inyong mga anak. Kinsa din ang di gyud masuko, muantos lang. Tas ang awat. Kanang di gyud mo yaw-yaw, di gyud way pangasaba, wa tanan. Kay kanang muantos hilom. Muhilom ra ba sama ni Kristo nga mura kuno siya karnero nga gidangat to sa ihawan, way imik, way timik. Bekin sa din hing ginikanana nga wa gyud kayaw-yaw sa anak tas kabot. Wa na mo kapasar. Labaw na gining katapusan. Kinsa din hing ginikanana nga anda magpakamatay para sa ilang mga anak ta sa kamot. Pasabot ka ng ginikanana di gid na manugo sa iyang anak. Kinsa din hing ginikanana kamong ni isa nga anda magpakamatay, kinsa ninyo ang wa gyud manugo sa inyong mga anak ta sa kamot. Mayo to usang ni isa. Musta kay bawo kisay anak ana niya, pero kanang di gyud manugo kay kana magong patay. Tanawa ra guna ninyong taong patay, manugo ba guna? Isod ni mong lungon, okay lang. Isod ni mong nitso, okay lang. Imong isod og yuta, okay lang. Imong sunugon, kay ikrimit, okay lang. Di yun manugo nga, uy, kuha ni, pag nga ni, ang patay, andam sa pagsunod, sa gusto, sa mga buhi. Mabita na usay, uyaw-uyaw ko ano yung mga anak, na kung anong inyong manang gikrimit inyong mama, inyong papa, na ay COVID, na ay contagious disease. Wa man pader, kanang kuan lang pader ba, kanang comfort lang kay mabutang na mo sa naman gumikulumbaryong pader, among ikuan, may lang ba, ato na mo doon kay huot na kay inventaryo pader eh. Huot na kaayo. Na mo sa sila'y puwent, pero moingon ko, ang lawas nga mo'y nag-anak nimo, ang lawas nga mo'y nagpasuso nimo, nagsapnay nimo, nag-agak nimo kada adlaw, nagmatuto nimo og nagpaagas sa singot og luha para nimo, imong sunugon? Ano ba? Isyamo mo sa nang i-preserve ang asis, Father. Naku ka nang imong papa rong kalakaw-lakaw, sunugon ko na, i-preserve lang ang asis. Ang saman, okay nimo, di ka ko nimo patyon.
Pero inig kamatay na, di na ka mo respeto. Muna, ang patay, ato ginang tahuron. Gani ang uban, ayaw mo pagtukar diha, kay na minatay. Mutahod man gayta, nganong sige mamong pangatawa diha, na ay namatay, na ay gihaya. Ayaw mo pagdisko, kay na ay gihaya. Ayaw mo pagbasketball diha, kay namatay si Kuan, narana diha, inyo ng wapuhan. Sige mo diha. Tahuron ba ang patay? Muingon man gay sila, ay gyud pag komedya diha minatay. Lahi ra ba ng minatay kaysa buhi? May pag mo komedya kag 1,000 ka buhi kaysa mo komedya kag usa ka minatay. Tahod ba? Sunugo naman hinoon. Di taksabot eh. Nga naman, kay nawa na ang atong pagkatinuod nga mamumuo, ang pagkatinuod nga sulugoon, ang pagkatinuod nga alagad sa atong amo nga mao ang Ginoo nga nagbuhat sa tanan ug mao say miluwas natong tanan. Si San Jose mao'y amahan ining maong manunubos nga hangtod karon ato pang gisaulog ang iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Nagtrabaho ang Ginoo aron mabuhi ang mga minatay nga mao kita. Gitagaan ta niya kaluwasan, giunsan niya pagtrabaho, gisunod ra niya ang kinaiya ni San Jose. Siging alagad, di mangayog bayad. Siging antos, way reklamo. Hangtod pagkamatay, wa gyud mohonong sa pag-alagad. Sige, lingian na imong tupad. Ing nasugod karon din ata mangayog bayad. Sige, ina. Sige, ing na diya. Nasugod karon din ata mangayog bayad. Ana. Ako sugod karon din ako mangayog kolekta. Kamo na lay mag-igo nga mosabot ug unsa sa inyong role inigsimba. Di ba? Ang ako diri muwali ra gyud ko ug mosulti ra gyud ko ninyo nga ang balaod sa simbahan nga kun moanha kag misa do na gyud kay ihalad. Kung ang inyong ihalad kwarta, congratulations. Kung ang inyong ihalad yang inyo ra gyung kaugalingon, okay ra gyapon. Nyag mo palit mo slots, okay kayo. Ug wa mo ikapalit, murag di kayo okay. Pero okay ra gyapon, no? Sige na, nindog na ta. Mga igsoon, musangpit kita sa atong langit nung amahan, diha sa pangaman ni San Jose nga atong patron isip mga mamumuo, samtang atong ipahayag kini nga mapaubsanon ug moingon kita, Ginoo, pilo-piloa ang mga bunga sa among pagpamuhat. Ginoo, pilo-piloa ang mga bunga sa among pagpamuhat. Nga ang simbahan padayong magmantala sa kabililhon sa hostisya, isip tinubdan sa atong kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pilo-piloa ang mga bunga sa among pagpamuhat. Nga ang mga nangulo sa gobyerno ug ang mga nagdumala sa ekonomiya, maghago alang sa makiangayong pag-apod-apod sa mga bahandi, aron mapalambo ang dignidad sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pilo-piloa ang mga bunga sa among pagpamuhat. Nga ang mga negosyante, mupakitag pagtagad alang sa ekonomikanhong tingusbawan sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pilo-piloa ang mga bunga sa among pagpamuhat. Nga ang mga kabus ug ang mga walay trabaho, makakitag disenteng panginabuhian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pilo-piloa ang mga bunga sa among pagpamuhat. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, pilo-piloa ang mga bunga sa among pagpamuhat. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pilo-piloa ang mga bunga sa among pagpamuhat. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pilo-piloa ang mga bunga sa among pagpamuhat. Nga ang mga matuohong nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pilo-piloa ang mga bunga sa among pagpamuhat. Nga ang mga matuohong mihalina nga naghago sa dinhi pa sila sa kalibutan, makaangkon sa ilang ganti sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pilo-piloa ang mga bunga sa among pagpamuhat. Amahan sa among manluluwas, sa paghiusa namo sa among mga pag-ampo sa pangaman ni San Jose, malaumon kami nga imo kaming dunggon ug dawaton ang among panginahanglan nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy, sudo nga kining among mga gasa nga among gihalad sa imong kahalangdon agig paghandom kang San Jose. Itugot nga maluluyon aron ang mga gasa nga hinalad mahimong panalipod sa tanan nga nagampo kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aw nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga kami pinaagi sa angayng mga pagdaig, magahimaya, magpasidungog ug magasaulog kanimo sa pista ni San Jose, kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama
magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Hesukristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Panagdait. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Salig sa pagpuli, sikat sa langit mong San Jose, kanunay kong kaabang, sa mga kabalaka, kagawa sa lawas kong galang, kagamot sa mga ilaraw, nanagutang maayo. San Jose, among amalan sa pagtulong, ang mahilo ka mga tulong mo, agasundon ko, San Jose, among amalan sa pagtulong, ang mahilo ka mga tulong mo, agasundon ko, agasundon.
Magampo kita. Kaming nangabusog sa langit nung pagkaon nangamuyo kanimo aron pinaagi sa panigingnan ni San Jose, makabot unta namo kanunay ang bunga sa kalinaw nga tunhay dinhi sa pagpadayag sa among kinabuhi sa mga kamatuoran sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalinaw, divine peace. Nya mahitabo ra ni kung mosunod ta ni San Jose nga magsigig trabaho nga dili mangayo og suhol, nya musantos alang sa kaayuhan sa uban ug magpakamatay para mabuhi ang tanan. Mao na siya'y sikreto sa tinuod nga kabalaan o kalipay. Nya salamat sad sa mga nagsigpalit na tug slots. Di lang ko ka-update karon tungod sa lidiman niya upatay ma-print nga bangko. Basig Huwebes na tingali ta ka-update ani ug mahatagan sa taghusay sa atong slot sa GPHJ. Basin pag mahurot ni niya ug gaduda mo nga di pa gyud mahurot kaya hasta ako gaduda masag ko, sige lang itagpalit kaya ako padayon masagyapon kog palit hangtod karong mga adlaw na padayon na lang yung palit, maghusay lang taani ini Huwebes or Biyernes ba. Mahibaw-an ninyo ang atong tanan nga GPHJ ug pila say atong nagasto. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.